Mga idol, namasol si Bay Ramon. Ramon mga idol, na masol ito. Ato na to mga idol, ato na to. Ato to si Ramon. Bay, nagunsa ka diya? Ay, namasol. Ato na to mga idol. Pasig daghan to kuharon. Bay! Si Ate Mike. Unsa may kuhan mo na? Unsa paon mo diya, Bay? Ah, grabe ka. Sweeto kay kana, Bay. Sweeto kay kana. Ay, sus, ana din Bay Ramon. Pino Bay, daghan mo kang kuha Bay. Wala mo daghan na toy Bay. Wala. Hala ka na. Hala ka na. Kadaghan na Bay. Pino. Daghan. Daghan na kuha Bay. Ha? Usa ka pila ka mo? Dili matabas-tabas si Bay Ramon kung maoy mamasol. Iyang kuhang isda usa ka pungpong. Di matambang ay. Di matambang Bay Ramon pagkaswituha. Usa ka bira. Bay, ato ni tuwaon Bay. Asong batuwa krabiya nagana. Murag ni salir gid iyang agod-agod mga idol. Pero ni aksyon lang og duda kay ang isdang kuha niya wala naman maglihok ba. Murag nakapsan na sa gininhawa. Oy man ni Cristi, basig swerte lang gina si Bay Ramon. Or nahilo sa baho sa iyang purol. Buinas. Ha? Buinas kayo mga kilo-kilo. Ayaw ang tabay o na atol pa nga ako ang gipondo nga kuhaon ng isda. Oh. Una bang wag isda bay, dai man ko. Oh. Kaya mangita man lang ko kay sa ito ba na. Silhigon ba panguha na ko, silhigon ng sud ko. Ah, grabe ha Bay no. Dili sa di ay mabasta-basta si Bay Ramon mga idol. Hawd sa di kay but-buton. Manili siligo na mga isda. Manoy Cristi be. Huwasad kayo si Bay Ramon iyang butbot. Manihan ka, Manoy? Ha? Unya na. Karon ng tataod. Unya ning tunguran ay mga bata ni duol sa kuha. Magmanihan pa daw ko diring dapita. Kanabi taong tago-taguan ang kwarta unya dumdumon sa mga followers ba. Unya kay mga bata man ako na lang tagaan sila. Unya karon mga idol atong pangutan-on si Bay Ramon kung unsay sekreto kung mamasol. Sikreto, ayo gipag paagi nga. Oh. Tekniko yo nga may pagkakuha. Usa ka birada pati naghana. Ya daghan ay. Unya maura tong istorya ha. Wala niya gistorya kung unsa gyud ba. Basin mahibaw-an unyang namutbot siya. Nga ay.